الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وعليه نستعين في أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه وسلم. وسلم. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga palangguan ha kama Islam, yari kami tempat ini وحدة وحبة Wahbah crater. Grace amoin 100 years. Ada masin nakauna ito na nabustak yan yung bukin Randy. Aha. Masya Allah. Ma. Kita udah nag-comment. Puting mo. Daan yung nga narita niya. Benar nih ya. Baba. Nyari kami. Baba. Katumtuman ko yung hula Marlboro. Wangin niya ini. Amo na yun yung hula. Alam mo na rin yung sumping pag anong nilalaw niya. Kamot sa ini. Lunas. Lunas uno yan. Pag uno. Herbal. Herbal uno. Pagpatukas ng buto. Unang buto. Ang buto. Maraw. Masyaallah, masuk na kami. Kareda ko man. Ambi matupa center yan to. Subhanallah. Amo na yun hula Marlboro pag yanon. Singkamasan. Amo yun yung hula. Hula lubak. Di siya sa agi kaha. Atawa simud kaha. Mangini patampak pasog. Ini nih. Di sa paari bud kaha. May pera patagin ito. Dapat sa singkuan, magulan, magkuanin tuwig maripabawa. Masod mari katahan. Awi na katumbo-tumbuan din. Di sa mga ista. Pero yun yung napispan. Subhanallah. Yasin-asin. Mangmukit ako na taas ha. Wayron da siya sa amo dyan puti-puti niya. May kaya. Namo yan imbiya ka ng chemical niya. Ha? Chemical niya. Hindi ko kaya tamo ng chemical ini. Matukas sa heb siya. Masyaallah. Subhanallah. Kita ba? Nayari mga ding halupaan nila. Subhanallah. Ngunit kaon. May tayo niya. Nanukas na. Sinuwas na. Ano yan si? Asin-asin na sa ini. Ay, asin-asin. Bato na. Bato na siya. Nanukas na. Ano ang bato? Umadya biyaon siya kuan. Nah, lumubong kita niya palawom. Yari na. Yari na kami center. Mismo doon sin kuan sin Al-Wahbah crater. Subhanallah. Habang mo kita siya baba mayroong day sab siya kuan sadya ha. Naong kuno kimwa din ni dinosaur. Muskil. Wala na. Takan na kamo kanya-kanya. Punta kami. Tataway na takasan ko. Ay natakasan magkamatayan na. Na tayo na doon. Subhanallah, mayroong day sab. Bangati ko pisak. Bisan pangati ko peto day sab. Bato. Bato dia. Subhanallah, yari na siya, yari na ka-center. Subhanallah. Nah, biar mo takal-akal. Masyaallah. Allah. Nah, biya maglubong palaw. Mamiyo ka yan man. Miyo ka di dyan. Masyaallah. Balingkat pag-pleasingan di oh. Naho, paghulin. Nga, yari na yung center. Subhanallah, yan. Kakitaan. Yan, katilimot niya yan. Bood. Yan, kita mo, yan ang mga katatay mo karanta nakakadmari. Nag-explore. Yan, ito ang isbon. Subhanallah. Mga kakandilan si Marcus Tausog. Ito pa ng buok. Nag-selfie na. Allahu Akbar. Selfie. Harap mo sab kayo mo kita. Op. Siyempre. Kaya sabihin namin na mga kandilan, mashallah. Tuwan doon Umar mga, mashallah, Tuan Amir. Kaya kalasahan niya sila. Subhanallah, subhanallah.
Alhamdulillah bil alamin. At least nakarina mo na success in ang book mission na mo. Sa huli. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Subhanahu wa ta'ala.